kayan din ba? Pero dugay na kay kuha nyo kabalo sa mga kuan nila karon mga kalihukan. Huy! Nakunsa man kada dadoy? Wala pa Ning ko talikod naman. ragay kog kadiyot, dana ka diya sa akong nilutong pansit ha? Taka naman ka. Ako naman yung giugay. Wala mang kumukaon pa. Wala mang gusto mag-imbita. Mutaka ka, mutalikod na kog kadiyot, mura kag iring nga itom daning agi ganina, kauban sa urto nimo ba? Wala ay. Ako rin yung giugay ba? Kana imong kalaki, abti kay ka manimaho nang niluto nga sa silingan na. Sibiluwi na kaayo ko. Gutom na kaayo ko. Wala mong gusto mag-imbita. Wala pagali ko katilaw ng lutong pansit, ikaw na nagukay-ukay diha. Abtik ba nimong manghiring ng pagkaon? Uy! Sabi lang, good. Tabang ramang ko. Para makakaon po ko eh. Gutom na kaayo ko. Uy, kadaot nimo di sa man agi di ay nga nung nakaawat magkadire. Diya, sa kalikod. Dugay naman kuha ni mga kalihukan. Paita po ninyo. Hindi ba mong mamansin? Siguro katong iring na itom imo tong kauban no. Tong iring na itom mutoy gaya di mo no. Dili ba ipataka naman ka? Kamukha mo yung iring na itom kasi lalaki. Makaon sa inyong birthday. Anong paita? Malakaw na lang ko eh. Sige na lang, makakaon naman po ko. Nasaan na? Nawala na.